I-share sa inyo mga ka-idol og pilay akong kita kada adlaw mga ka-idol. Dili lang ko mag-ihap-ihap kada hapon mga ka-idol, kay usahay magabihian ko ngit-ngit na ihap-ihap mga ka-idol. Langan na punta mga ka-idol, kay ano nang bisita mga ka-idol, murag perminti mga dinalian atong lihok ba. Labi na karon nga nagkuan ko vlog na pag-abot sa balay, edit pa na upload ng perminti good busy ang live mga ka-idol. Ultimo Domingo gani mga ka-idol, drive ko pag humanok simba. Nang akong isulti sa inyo mga ka-idol kung pila gyoy kita sa isa ka tricycle driver mga ka-idol, para makabalo mo mga ka-idol. Daghay mo mga tanaw mayong napilay pilay kasagaran kita sa mga driver mga ka-idol. So ako nga ka-share sa inyo mga ka-idol, walay maintain, dili magpareha ang kita sa mga tricycle driver mga ka-idol. Ug sa ako lang mga ka-idol, sa ako lang kabahin, lain-lain mag-style ang mga driver mga ka-idol. Sa ako lang kabahin mga ka-idol, musugod kog alas 7 pag humanag hatod sa akong estudyante alas 7. Pinakadugay gyud na pong alas 7 pod mga ka-idol, pinakadugay na ako. Pero sa una mag-upo ko nag-drive, maabot ng kuan tag alas 8 alas 9 mga ka-idol. Pero karon pinakataas na gyud na alas 7. So pahuway lang ko na mga ka-idol, pahuway lang ko maniud to, pahuway kadali. Kumbati na pod, wala ilangan-langan mga ka-idol, wala istorya-istorya. Kumbati gyud mga ka-idol. Mao dili kuwaon ako mga ka-idol. Kuan 1,200. Kung makuha na ko ng 1,250. Mao dyan ay kuhaon ako kasagaran mga ka-idol, mao gini kasagaran kuhaon ako mga ka-idol. Pero mo lagi na usahay dili makuha, kaya nga labi na mingaw or labi na maplatan-platan ka, malangan ka na kay kuri-kuri sa motor giayo-ayo. So yung na mga ka-idol, mo nang pinakadako na naginang kuan ako mga ka-idol, 1,250 mga ka-idol. Mo gini gusto gid kuhaon ako kada adlaw mga ka-idol. So kana siya mga ka-idol, limpyo na. Di siya na to i-apil ang kuan na kanang pagkaon ako paniud to, karinderya man ko maniud. Karinderya man ko magkaon paniud to mga ka-idol, kay malagi tay asawa ulion og na ako asawa. Uli ko sa balay. Magatbang mi kaon man unsay makaon ako, makaon pod niya. Ingon na ako magmahal mga ka-idol. Sana nya ano mga ka-idol, sa kalendarya man ko magkaon kada adlaw. So next topic ta mga ka-idol, ato ibalik mga ka-idol. What? Kadang ang akong kuhaon gud kasagaran mga ka-idol, kadang maintain gud na ko nga kuan 1,250. Kanang 250 tubil na sa motor full tank, isa ka adlaw na mga ka-idol, wara-wara. So sugod pagawas na ako, kuhaon ako ng 250, ihultay na og tubil. Pag human ako og tubil 250, wara-wara na gyud sakto na mga ka-idol. Kuhaon ako ang 1,000 mga ka-idol, paningkamutan ako kuhaon ng 1,000 kutob alas 7. So kung makuha na ako ng 1,000 mga ka-idol, kuhaan sa abang 360 man gud ni bring home bring house. Kuhaan sa abang 360. So naay akong sobrang 640. Oh. Na ako sobrang 640 kung makuha na ako ng 1,000. Oh, kung makuha na ako ng 1,000, kuha ano 360 nga abang na 640 na ko nga limpyo. Pero mo lagi na wala maintain nga kita. 640 kung i-apel ang paniud to nako, kalendarya man ko maniud to kada adlaw.
70. So 640 plus i-plus ang 70, pila ba? 6 7 loading man ako utok mga idol. B 640 plus 70 1 70 640 plus 70 naikuan mga ka-idol 710 sakto ba? Loading utok mga ka-idol 710 ba mga ka-idol ang 640 plus 70 640 plus 70 70 oo. So nice 710 mga ka-idol. Nada pag yung calculate sa mga utok mga ka-idol mura sakto gina mga ka-idol. Loading mga utok mga ka-idol bulok ko mat mga grade 3 ko lang grado mga ka-idol grade 3 ra. What? Oh, muna ko ang mga ka-idol mo gani kasagaran maintain gina ko kita mga ka-idol. Gawas na ako kuan manikapon ko makita 250 kay hulot og tubil. Pag hulot og tubil 250 umabot makuan man ka ng 250 mga alas 10 kumatian na ako pangitag 1,000. Balik-balikon ako mga ka-idol para maliwanag mga ka-idol. Di na ako mag-ihap-ihap mga ka-idol. Ako nang i-explain sa mga ka-idol kada hapon. Di ko mag-ihap-ihap mga ka-idol. Malay na. Pag human ako tubil 250. So full tank na. Isa kaadlaw ng wara-wara. So pag mag-tubil na ako. Pangitaon ako ng 1,000. 1,000. Oh 1,000. O niya. Kuhaan. Kining kuhaan og abang 360. So na ko bilin nga. 640 plus puno pod ang kuan paniudto na ako nga 70 kalender yaman ko magkaon 70 o 70 ipuno mo lang ito 710 pesos 10 pesos. So mao gani kasagaran mga ka-idol kung paningkamutan gina ko mga ka-idol. So kung dili makuha na ako mga ka-idol mga mingaw or madaot-daotan so 710 so na 610 or 510 or 410 di pareha. Oh, dili pareha kita mga ka-idol. Sa ako lang ang style mga ka-idol. Pero sa ubang mga driver lahi-lahi mo kog style. Na may driver nga mogawas alas 4 sa kadlawon. Muli pod alas 9 sa gabi. So makita na sa kalibo mga ka-idol o sobra pa. Depende mo ka-idol pareha ni. Pwede pagod gudugay mo uli mga ka-idol kay bring house man bring home. Pwede pag alas 10 mo uli. Kuha una kung isa kalibo pwede. Pero kapoy naman gud mga ka-idol. Kapoy na tao raman ta. Pero naagoy uban na mga ka-idol. Labi na kanang daghang mga bayro nun. Kuhaon nila makuha gud mga ka-idol. Mga isa kalibo kapin mo na maabot ng alas 9 sa gabi mga ka-idol. So napoy driver mga ka-idol nga wala pa i-control sa kaugalingon mga ka-idol. Mahilig pag mga gimmick-gimmick, mga kalingawan mga ka-idol. Mga tagunsa ng oras makatulog. So kapoy yan lang lawas mga ka-idol. Mo nang pag-drive nila pagabuntag mga ka-idol. Gamay-gamay ra gyud ilang kita mga ka-idol. Lahi ra gyud sa kanang driver nga planado gyud ang ilang dagan silang paningabuhi nga pangandaman nila saktong kusog mga ka-idol, saktong relax mga ka-idol. Lahi ra gyud ikumparar sa kanang wala pa i-control sa kaugalingon ba na happy na unsa nang oras makatugad lawon na nyam drive mo nang kapoy mga ka-idol. Sige na pangitag landong mga ka-idol, higda sa landong panginahangin. Resultaan na bagulis balay awayan sa sawa mga ka-idol. So mara mga ka-idol, dili pareha mo mga kita mga ka-idol, depende sa diskarte mga ka-idol. Pero mo lagi na sa akong kabahin mga ka-idol, more to mga ka-idol na mo lagi to kita na ko perminti mga ka-idol. Nga kung makita tagkuan ng 1,250 so dili na ko yapil lang kuha na kanang paniudto na ko nga 70 pesos yato lang ikuan nga dugang
1,250 ang 250 ipuno sa motor sa kadlaw ng wara-wara nga mao lagi ito nga paningkamutan dayo kuha ang 1,000 minus 1,000 minusan og 360 na ibilin nga 640 idugang ang 70 nga pagkaon nako paniod to di mo nang 710. So mao ganay paningkamutan ako kada adlaw mga idol 710. Mao na itong abot mga kada idol pero mao na og di makuha gud malas mingaw sakay 610 510 ana 410. So mao na mga ka-idol wa gyud tay fix nga kita mga ka-idol. So mao to mga ka-idol, sana nakaintindihan tayo, nagkaliwanagan tayo mga ka-idol.